Mayong adlaw kaninyo mga igsoon. Karon alawa ato pamalandungan ang ebanghelyo karon nga Domingo may tungkol sa saan sa kinabuhing dayon. So itong basahon ng atong ebanghelyo karon, ang pagbasa sa ato sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaon ka, Ginoo. Daghan sa mga tinun-an nakadungog niini og miingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulon-ana. Kinsay makasabot niini? Bisag walay nagsulti kaniya, naibalo si Jesus nga nagpagulbol ang iya mga tinun-an, bahin niini. Usa giingnan niya sila, makatagbaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Ang nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mukaya balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw ba lang gihapon kamo? Ang naghatag og kinabuhi mao ang Espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, Espiritu o kinabuhi, apan pipila kaninyo wala maduong. Naibalo sa susukad pa sa sinugdan, kinsay dili motuo o kinsay magbudhi kaniya, o midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kung itugod kini sa Amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya ug wala nagayod mukuyog kaniya. Busa miingon si Jesus sa napulong duha ka tinun-an, "Og kamo mobiya ba usab kamo kanako?" Si Simon Pedro mitubag kaniya, "Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami ug nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios." Ang ebanghelyo sa Ginoo, dayon ikaw o Kristo. Mga igsoon nining atong ebanghelyo karon, adunay saan dinhi ang Ginoo, ang saan sa kinabuhing dayon. Sa mga pipila ka mga Domingo nga nagsunod-sunod, madungog nato nga si Jesus nag-ingon nga siya ang pan sa kinabuhi. Siya ang maghatag sa tinuod nga kinabuhing dayon. Ug katong mukaon siyang ulod ug moinom sa iyang dugo, makabaton og kinabuhing dayon, dili na gutomon o dili na uhawon. O kining mao nga gipadayag ni Kristo ngadto sa mga naminaw, sa mga sumusunod ngadto kaniya. Nagkahatag kini siya og kalibog. Busa mauman diri sa atong gibasa karong ebanghelyo, sa ebanghelyo ni San Juan chapter 6 verses 60 to 69. Mao kini ang panahon nga ang ebanghelyo ni Jesus nga iya gipadayag nga siya ang pan sa kinabuhi. Nag-crisis ang iyang mga sumusunod o nagdala kini siya, naghakit kini kanato o challenge kini kanato nga magbalawom ta sa ato ang pamalandong na pinagyo dinha sa hakit sa pagtuo, nga kinahanglan mamalandong kita, gitawag kita sa pagpalawom dinha sa ato ang commitment sa pagsunod kay Kristo. Nato miaging Domingo, labi na din sa San Juan, sa ebanghelyo ni San Juan chapter 6 verses 55 to 56. Nadungog nato nga si Jesus nagdeclare o nagpadayag sa iyang pagtulon-an nga siya ang unod. Okay. Ang tinuod, ang iyang unod mao ang tinuod nga pagkaon. Ug ang iyang duko mao ang tinuod nga ilimnon. And kung kinsa kadtong kaon, dili na gutomon, o ang muinom sa iyang dugo dili na uhawon. So
kini mga igsuon nga pulong ni Kristo nakapasya, okay, ug lisod kaayo sabton para sa siya mga tinud-an. Nag-struggle gyud kaayo sila sa literal nila nga pagsabot niining maong mensahe. Lisod tungkaron ang kini maong mensahe alang kanila. Ug busa no, sama sa ato ang mga kaigsuonan nga mga Katoliko usab nga dili kaayo masabtan nganong aduna kitay sakramento nga sama sa Santos nga Misa, Eucharistia, nga diin ipasabot nato kanunay nga mao kini ang napaka-unique sa usa nato ka kinabuhi isip mga Kristiyano, Katoliko nga aduna kitay Santos nga Misa nga diin kining atong ikalawat nga lawas o dugo ni Kristo dili lang kini siya symbolism kundi tinuod kayud kini siya nga lawas o dugo ni Kristo nga atong gikalawat. Gani nga dapat natong pamalandungan nga sa matag kaon, matag inom nato sa lawas o dugo ni Kristo, iampo nato nga ma-invite o masama o mahiusa kita dinha sa kay Kristo o magkinabuhi kita nga sama ni Kristo nga maghatag o palig-inan sa atong katilingban nga magkinabuhi nga maayo. So karon sa to sa verse 60 of today's gospel ng karong Domingo nga ebanghelyo nagpadayag nga ang iyang mga disipulo sa iyang gitudlo naglisod kayo sa pagsabot niini. Pusa ang uban no nagdecide nga mo i-abandon na nila si Jesus, mubiya sila kay Jesus. Busa mao kini siya ang panahon nga nagpakita kanato sa crisis sa pagtuo. Turning point sa iyang mga disciples sa pagpili sa duha ka option, whether mutuo sila kay Kristo, fully trust in Jesus, bisan pa man aduna sila sa confusion o pagduha-duha kung tinuod ba nga si Kristo gayud ang tinapay sa kinabuhi upan sa kinabuhi, or mubiya sila kay Kristo tungod kay wa nila masabtan ang iyang pulong. Kini nga reaction mga igsuon common no diri kini siya sa ato ang journey sa pagtuo. Adunay mga panahon nga ang mga pamaagi sa Ginoo o iyang mga pagtulunan nag-challenge sa ato ang pagsabot o siyahang demands. Okay, makita nato sa lisod kayo i-embrace o ang iyahang mga pagtulunan nga tinuod mag-confront sa ato ang panguna-una, ang ato ang kaugalingong panguna-una, magsukod sa ato ang kaugalingong panguna-una o kini nga mao nga panahon atong bangon nato ang usa ka desisyon whether we stay with Christ even when it's hard or do we walk away. Magpabilin kita kay Kristo bisan lisod kini sabton or we walk away. Mupalayo kita ngadto kaniya. Taliwala ni ining maong krisis si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Mubiya ba usab kamo kanako? Mo kanang giingon no? Mubiya ba usab kamo kanako? Apan si Pedro mitubag din sa chapter 6 verse 67. Ginoo, kinsa may among kapainan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan.
Nagtuo kami ug nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Ginoo, ikaw lang ang tinuod. Ikaw lang ang kinabuhi nga ikaw lang naghatag kanamo og kinabuhing walay katapusan. Asa pa man may paingon? So, kini nga tubag ni Pedro nag-acknowledge nga bisan pa man naglisod kita sa pagsabot, there is no one else offers what Jesus does. Bisan pa og naglisod kita sa pagsabot, walay laing nga makabuhat sa gihatag ni Kristo nga mao ang kinabuhing dayon. Ang kining giingon ni Pedro, kining iyang confession ngadto kay Jesus, naghatag ka nato og pagpahinumdom nga ang atong pagtuo is not always about understanding. Nga ang atong pagtuo kinahanglan masabtan kayud nato tanan. No? Masabtan kayud nato tanan. But it's about trusting in Jesus. Salig mao ang pagsalig ngadto kay Kristo, knowing that He alone has the words that lead to life. Nga kita mismo nakabalo nga siya lamang ang makahatag natong giya padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. It's a faith that goes beyond human reasoning. Kini usa ka pagtuo nga paghatag ka nato og pagdasig beyond our human reasoning ug nagtuo kita nga si Jesus is the Holy One of God. Okay? Siya lamang ang Ginoo nga gipadayag sa atong amahan. John chapter 6 verse 69. Nagtuo kami nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Kini nga passage na ato ang gipamalandungan karon, naghagit ka nato sa pagpamalandong sa atong kaugalingon nga journey sa pagtuo, nga dinha nga maatubang kita sa pagtulunan ni Kristo nga lisod kaayo sabton or dawaton unsaon nato pag-respond. Are we willing to stay? Andam ba kita magpabilin? Uban kay Kristo? Musalig ngadto sa iyang pulong? Or ubiya kita ngadto kaniya? Wala na kita lain kapaingnan pa. Siya lang ang naghatag kanato sa kinabuhing dayon. So we have these choices in life. Usa kini siya katawag alang kanato nga i-deepen magpalalong kita sa ato ang pagtuo. I-recognize nato that following Christ is not always easy. Palaw man nato ug i-recognize nato ang pagsulod ni Kristo nato kay Kristo dili sayon. But usa kini siya, okay? But it is the path to true life. Pero usa kini siya ka dalan padulong sa tinuod nga kinabuhi. Sama ni Pedro, giimbitahan usab kita to reaffirm our commitment to Jesus, even in the moments of doubt and confusion, trusting that He will guide us through the difficulties. So, kakaroon nga ebanghelyo ni San Juan chapter 6 verses 60 to 69, nagpahinumdum ka nato nga ang kinabuhi o ang dalan sa pagkadisipulo is not always smooth. Dili siya smooth. Dili siya haruhay. But it is in staying with Jesus. Kasi natin makita mga pagduha-duha, dili makasabot, confusion. Pero it is a challenge in staying with Jesus, even when it's hard. Diba? Bisan kung lisod kayo.
that we find true life. Let Peter's words echo our hearts as we navigate our own faith challenges. Pamalandungan ng nato kini mga pulong nag-ingon ni Pedro. Samtang kita nagapadayon din sa pagatubang sa challenges o mga hakit sa atuang pagtuo. Ginoo, kinsamay among kapainan, anaakan nimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. In this confession, kining kumpisal o gipadayag ni Pedro, makahatag ka nato og strength kadasi sa pagpadayon sa pagsunod sa atong Ginoong Hesus. Salig ngadto kaniya ug mosalig sa iyang gi-promise nga eternal life. Hinaot paunta. Amen. Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.